purgatorio na dili pud angin tuwang purgatorio kay kung ang tao mamatay doray paingnan langit ra og impierno nan o kini langit at impierno 100% di na ta mangutana kay ang tanang tao makasasala man dito kini paingon sa impierno wa gay mingon dito malangit na kay og atong isgutan adi makaturunganon ang Diyos na maghukom kay diya sa Salmo 7:11 ang Diyos makaturunganon na maghukom. Bota ipatinaw sa ating sunod unsa ka importante kining purgatorio doktrina diya sa Iglesia Katolika. Okay, daghang salamat akong igsuon nga si Tatay Brother Diloy dinhi sa Catholic Faith Defender sa Barangay Lumbia. So may gabi kaninyong tanan mga kaigsunan ko ni Kristo. So ani ana usab ang inyong ubos nga alagad sa simbahan sa atong Ginoo nga mapaugsanong magsangyaw sa inyong atubangan aron sa pagtuman siyang sugo nga isangyaw ang mayong balita sumala sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 19 ngadto sa 20. So mga igsuon, ang tema nga akong isangyaw karon mao ang pulong purgatorio o purgatory nga ginasupak sa atong mga igsuong dili Katoliko o mga Protestant churches. Nganong gitawag sila mga protestante nga simbahan mga igsuon? Tungod kay ang mga supakero sila sa pagtulunan sa simbahang Katoliko. Unsa di ay kini purgatorio mga igsuon? Unsa di kini ka-importante diha sa atong kaluwasan? So ato kining tubagon unya mga igsuon aron nga matagan og katin-awan ang atong mga kaigsuonang pastor sa laing tinuuhan ug aron sa pagtubag sa ilang mga pagsupak. So mga igsuon, mao kini ang ilang mga pagsupak. Sa una nilang pagsupak mga igsuon, daw matod pa nila si San Pablo nag-ingon, gitudluan ko kamo pagkinabuhi sumala sa nasulat sa mga unang taga Korinto kapitulo 4 bersikulo 6. Busa kana ra gayong mabasa litra por litra sa Biblia ang atong tuuhan. Kay matod daw sa Handbook of Catholic Faith page 461 nga dili daw nato mabasa ang purgatorio sa Biblia. Busa dili daw kini angay nga tuuhan. Kay lagi langit ug impierno ra ang mabasa diha sa Biblia. Kay sa katapusang hukom duha ra kadapit ang giusgutan, langit ra ug impierno. Katong anaa sa tuo ni Kristo maura ang malangit ug katong anaa sa wala mao ang maimpierno sumala daw sa Mateo kapitulo 25 bersikulo 31 ngadto sa 36. Og sa ikaduha nilang supak mga igsuon, daw dili tinuod nga dunay gagmayng sala nga angay ra sa gagmay nga silot. Tungod kay matod pa sa apostol, sumala sa Santiago 2:10, kay ang naglapas bisan sa usa lamang ka sugo sa balaod, naglapas sa tanan. Busa parihas ra ang tanang sala. So klaro daw mga igsuon nga wala gayoy purgatorio. Usa lamang daw kini ka buot-buot kung buhat-buhat sa mga paring Katoliko. Busa sayot daw gayud kini nga pagtulunan. So kadto ang mao kadto ang ilang mga supak mga igsuon. So mga igsuon, ang panudlo sa atong simbahan nga tinukod ni Kristo nagtudlo sa gawas sa usa ka dapit sa hingpit nga kalipay nga dulngan sa mga matarong nga mao ang langit og sa dapit sa walay katapusang silot nga dulngan sa mga dautan nga mao ang impierno. Dunay usa ka tunga-tunga nga dapit o kahimtang nga dulngan sa mga kalag nga namatay diha sa kahimtang sa gagmayng sala o niadtong wala pahingid makabayad sa kastigo temporal gumikan sa sala. Og kini nga maong dapit kasagaran gitawag kini purgatorio. Ang simbahang Katoliko nagtudlo pagayod nga ang mga kalag sa purgatorio nagantos og mahimo silang katabangan pinaagi sa pagampo sa mga buhi na binagayod diya sa santos nga sakripisyo sa misa. Ug ang atong tubag mga igsoon sa unang liyang pagsupak nga matod pa nila kana ra gayong mabasa litra por litra sa Biblia ang atong tuuhan. Kay si San Pablo nag-ingon, gitudloan kita pag kinabuhi sumala sa nasulat sa unang Korinto 4:6. O kay dili daw mabasa sa Biblia ang pulong purgatorio matod pa sa Handbook of Catholic Faith page 461. Busa dili daw nato kini angay nga tuuhan kay ato na daw mabasa sa Biblia langit rag impierno. So mga igsoon, dako gayong sayop o bakak gayod ang ilang mga pasangin. Kay ngano man
Sa atong pagtuon sa Biblia mga igsoon, dili kanunay nga pangitao nato litra por litra ang usa ka panudlo, kundili kinahanglan usab nga sabto nato ang atong gibasa pinaagi sa pagpamalandong sa lamdag o giya sa Espiritu Santo sumala sa Juan 14:26. So kung mubasa kitag Biblia mga igsoon, kinahanglan nga dunay pagsabot sumala sa Oseas 14:9. Ang mga maalamon musabot. So kung dili musabot, dili ako angay maghukom kanila mga igsoon. Apan delikado gayud kini nga panudlo mga igsoon. Sama ra sa usa ka analogy or storya nga kung duna kay mabasa nga traffic sign nga nakasulat no left turn. Nabasa nimo kini, apan wala nimo isabot unsay rason nganong dunay traffic sign nga no left turn. Apan tungod kay igo ra man lagi nimo kining gibasa, unya wala sabta ang imong gibasa, miliko gyapon ka pawala mga igsoon. So ang nahitabo, either nadakpan sa RTA o natrap ka sa unahan. So disgrasya. Pero ang atong diskutan dinhi mga igsoon, mga kalag sa taong nangamatay. So kumuuyon ta sa panudlo sa mga pastor sa laing sikta nga litra por litra o walay pagsabot mga igsoon, so madisgrasya ang atong kalag mga igsoon. Ingani usab ang pagbasa sa Biblia mga igsoon. Dili kita angay nga magbasa-basa lang apan dili nato sabton. Oseas 14:9, ang mga malamon mosabot. Og aron atong masabtan, tatong ningon mamalandong kita sa Ginoo pinaagi sa paghatag og kaalam sa Espiritu Santo sumala sa Juan 14:26. Kay siya ang naghimo kanamong takos sa pag-alagad sa bag-ong kasabutan nga dili balaod nga sinulat kundili iya sa Espiritu Santo sumala sa ikaduhang Korinto kapitulo 3 versikulo 6. Busa mga igsoon, delikado gayud kung basa-basa ra tag Biblia unya dili kita mamalandong. Ug unya aron atong masabtan nganong dunay purgatorio. Kay kung litra por litra ra ang atong basihan sa kamatuoran, maglisod jud kitag tuo mga igsoon. Busa kung ang imong simbahan nagtawray nagtukod, wala kanay authority sa Dios, kay ang pagtulunan binuhat ra usab sa tao. O kung binuhat ra kini sa tao, unsay gisulti ni San Pablo sa 2 Corinto kapitulo 3 versikulo 6, ang sinulat nga balaod nagpahamtang sa kamatayon. So klaro nga mabasa jud ay sa Biblia nga ang litra por litra kung sinulat nga balaod nagpahamtang sa kamatayon. So delikado kini nga panudlo mga igsoon. Busa dili ka magbase sa litra por litra kundi sa pagsabot usab sa aning paagiha, makasiguro kita na sakto ang atong mga panudlo sa Katoliko. Kaysa Nehemias 8:8, mihatag silang binaba nga hubad sa balaod sa Dios o gipasabot kini aron ang mga tao makasabot. So klaro nga dili lang pagkamabasa ang sukdanan sa kamatuoran, kundi pagsabot usab pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Kaya ang pagtulunan may tungod sa purgatorio, klaro nga gitudlo sa daang tukon o Old Testament. Asa man kini mabasa mga igsoon, naa sa 2 Makabeyo kapitulo 12 versikulo 42 ngadto sa 46, nga si Judas Makabeyo nag-awhag sa katawhan sa paglikay sa sala, kay sila mismo nakakita man unsa ang nahitabo ni adtong mga tawhana nga nagpakasala. Nagpasabot usab siya gikan nagpaamot usab siya gikan sa tanan niyang mga tao nga mikabat og 2,000 kasalapi nga plata og gipadala kini ngadto sa Jerusalem aron gamiton alang sa usa ka halad alang sa sala. Si Judas Makabeyo naghimo nining hamili nga butang tungod kay nagtuo siya sa pagkabanhaw. Kung wala pa siya magtuo nang patay mabanhaw, usa unta kabinuang og walay kapuslanan ang pag-ampo alang kanila. Niining malig-on og Diosnon nga una-una nga ang tanang mga tao nga nagtuo sa Dios makatawat sa usa ka ganti sa katingalahan. Si Judas nangandam alang sa usa ka halad. Unsa man kining halad nga gimension dinhi mga igsoon, mao ang pag-ampo alang sa sala aron makalingkawas sa ilang mga sala sila nga nangamatay. So importante di ay ang pag-ampo sa mga namatay aron makalingkawas sila sa silot sa ilang mga sala. Og mabasa usab ang pag-ampo sa mga nangamatay sumala sa Nehemias 1:4 ngadto 6 og sa Nehemias kapitulo 2 versikulo 4 ngadto sa 5. Kini nga hitabo nagtudlo kanato
sa tulo ka hinungdanong butang. Una, nga gibansay sa katawhan sa Dios ang pag-ampo alang sa mga binatay. Ikaduha, ang giingon nga ang maong pag-ampo maayo ug mapuslan. Ikatulo, ang tuyo sa maong pag-ampo aron sila nga nangamatay mabadbaran sa ilang mga sala. So mao kadto ang tulo ka hinungdanong butang mga igsoon. Kay kining atong mga pag-ampo alang sa mga minatay nagpasabot nga dunay kahimtang sa mga kalag sa sunod nga kinabuhi nga mahimo pang katabangan sa mga pag-ampo. Karon ang mga kalag nga atuan na sa langit wala na magkinahanglan pa sa mga pag-ampo. Ug ang mga kalag nga atuan na sa impierno dili na usab matabangan pa sa mga pag-ampo. Apan kining maong dapit o kahimtang mao ang gitawag og purgatorio o linisanang dapit, ang mga kalag nga anaa dinhi nagkinahanglan pa sa mga pag-ampo mga igsoon. Kay ari na pud ta sa New Testament mga igsoon, sa pag-abot ni Kristo ang pangutana, gibadlong ba niya ang mga Hudiyo sa ilang gihimo nga pag-ampo alang sa mga nangamatay? Tubag, wala gayud mga igsoon. Hinunua si Jesus nagpasabot niini sa iyang pag-ingon, ang makasala batok sa tao mapasaylo, apan ang makasala batok sa Espiritu Santo dili mapasaylo niining kinabuhia o bisan sa sulod nga kinabuhi. Sumala sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 32. Mga igsoon, sa pagsulti ni Jesus nga ang sala batok sa Espiritu Santo dili mapasaylo bisan sa sulod nga kinabuhi, masabot nato nga duna di ay mga sala nga mahimo pa nga mapasaylo sa sunod nga kinabuhi. Karon ang mga sala dili na mapasaylo didto sa langit kay wala may mahugaw nga makasulod sa langit, ug ang mga sala dili na usab mapasaylo didto sa impierno tungod kay wala naman didto'y kaluwasan. Busa ang mga gagmay mansa o buli nga mitapot sa kalag sa takna sa kamatayon, pasayloon kini og linisan o hinuan didto sa purgatorio mga igsoon. Kay si San Pablo nagpasabot usab sa pagkadunay purgatorio sa iyang pag-ingon sumala sa unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 13 ngadto 15, og ang kalidad sa binuhatan sa tagsa-tagsa makita unya sa adlaw nga kini ibutyag ni Kristo pinaagi sa kalayo. Sulayan kini diya sa kalayo og sutaon ang iyang matuod nga kalidad. Kung ang gitukod sa tao diya sa patukuranan dili basunog, makadawat siya gante. Apan kung masunog kini, maghanaw kini gikan kaniya, apan maluwas siya, samara nga nakalatas siya sa kalayo. So klaro mga igsoon nga ang atong nabasa, makalatas siya sa kalayo. So ang pangutana, si kinsa man ni ang gipasabot mga igsoon? Tubag, walay lain ang mga kalag nga anaa didto sa purgatorio. Kining maong kahimtang sa sunod nga kinabuhi nga kalayo o gitawag nga purgatorio or temporal judgment, busa doon na pa'y kalingkawasan. Dili kini langit, tungod kay ang langit dili man kalayo, o dili usab kini impierno, tungod kay ang gikan sa kalayo sa impierno wala na may kaluwasan. Mao kini ang kalayo nga anaa didto sa purgatorio, diin ang kalag mag-antos aron siya mahingpit o mahingluan sa dili pa siya musaka ngadto sa langit, nga mao ang puloy-anan sa mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Sumala sa basahon sa Hebreo kapitulo 12 bersikulo 23. Busa sayop tong ilang pasangil sa laing sikta mga igsoon na langit ra og impierno ang dulngan sa kalag sa tao. Duna gayoy purgatorio mga igsoon. Kay kitang mga buhi pa dinhi sa kalibutan mga igsoon, gitawag kita og militant church. Nga naman tungod kay ang atong lawas templo sa Espiritu Santo, naa ba ni mabasa sa Biblia, naa kaayo mga igsoon, sumala sa unang taga Korinto kapitulo 6 bersikulo 19 ngadto 20. Og ang mga kalag nga anaa dito sa purgatorio o linisanang dapit mga igsoon, gitawag kadto siya og suffering church. Ngatong mabasa sumala sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 19, mga espiritu nga nagbilanggo. Og ang mga espiritu sa mga matarong o mga santos o balaang katawhan sa Dios mga igsoon, gitawag kadto sila og triumphant church. Sumala sa Hebreo 12 ngadto 23. Og sumala usab sa Pinadiyag kapitulo 7 bersikulo 9. So klaro nga before ta makasaka sa langit mga igsoon, kung duna kitay gamay nga sala, hinuan una kita didto sa purgatorio. Kay sa Pinadayag 21:27 nag-ingon,
walay bisan unsang hugaw nga makasulod sa kingharian sa langit. Kay ang hugaw nga gisgutan dinhi mauman ang sala. So ang konklusyon ni mga igsoon, kung walay purgatorio, impierno ang tanang tao. Kay sumala sa Roma 5:12, ang tanang tao makasasala man. Busa ang pagka-adunay purgatorio mga igsoon, nagsukad diha sa hustisya o justice sa English tungod sa dakong gugma o sa dakong kaluoy sa Dios. Busa maghulat ang Ginoo hangtod nga angay nakamo sa iyang kaluoy ug ikalipay niya ang pagkaluoy kaninyo. Kay ang Ginoo Dios man sa hustisya, sumala sa sulat ni propeta Isaiah kapitulo 30 bersikulo 18. O ang Diyos matarong nga maghuhukom, sumala sa Salmo 7:11. Kay gantihan sa Diyos ang tagsa-tagsa, sumala sa iyang buhat, naa sa Roma 2:6. Ngadto sa mga matarong nga niining kinabuhia, nakaabot niya ng kahimpit, nga angay na silang mahiusa, gilayon sa Diyos. Ang Diyos moganti kanila ngadto sa kinabuhing dayon, sumala sa Roma kapitulo 2 bersikulo 7. Ngadto sa mga daotan nga hangtod sa ilang kamatayon walay paghinulsol, ang ilang dulngan mao ang silot nga walay katapusan, naa sa Roma kapitulo 2 bersikulo 8. So klaro og tataw kayo mga igsoon nga tungod sa dakong gugma o kaluoy sa Dios kay siya hustisya man, dunay linisanang dapit kon purgatorio nga gimugna alang sa mga tao nga dunay gagmay nga sala nga wala nila makumpisal samtang buhi pa sila dinhi sa kalibutan. So atong napamatud-an mga igsoon nga duna gayon di ay purgatorio. So sayop tong ilang mga pasangil sa laing kinuhan nga wala kunay purgatorio, langit at impierno. Og ang tubag sa ikaduhan lang supak mga igsoon nga matod pa nila dili tinuod nga dunay gagmayng sala nga angay sa gagmay ra nga silot mao kini purgatorio. Kay ang tanang sala parehas ra o managsama ra. Kay sa Santiago 2:10 kaya ang naglapas sa usa lamang kasugo sa balaod nakalapas sa tanan. So mga igsoon, atong hinumduman nga ang ipasabot dinhi sa Santiago 2:10 mao ang paglapas sa usa ka sugo sa grabe nga paagi. Kay sa Santiago 2:11 sumpay igo na nga makalaglag sa tao. Apan sa Ezekiel kapitulo 33 bersikulo 13, dunay sala nga mosangpot sa kamatayon. Apan duna sa sala nga dili mosangpot sa kamatayon nga ikaampo pa. Sa asa mabasa naa sa unang Juan kapitulo 5 bersikulo 16 ngadto sa 17. Unsay giingon dinhi mga igsoon, kung may makakita sa iyang isig ka magtotoo nga makasala, apan sala nga dili mosangpot sa kamatayon, kinahanglan magampo siya sa Dios. So tan-awa ra mga igsoon, klaro kaayo nga duna di ay sala nga ikaampo pa. Og atong tiwason og basa, sumpay atong tiwason og basa mga igsoon, kay ang mga pastor sa laing tinuhan dili nila humanon og basa kay mahilig sila putol-putol. Hatagan sa Dios og kinabuhi ang maong magtotoo, kini alang lamang ni atong nakahimog sala nga dili ikamatay. Apan dunay sala nga mosangpot gayud sa kamatayon og dili na kinahanglan nga magampo pa kamo alang niini. Sala nga ang tanang buhat nga dili matarong, apan adunay sala nga dili mosangpot sa kamatayon. So buot pasabot, dili parehas ang klase sa sala. Kay duna may sala nga dili mosangpot sa kamatayon. Busa kining mga sala kung anaa kini sa kalag sa taong namatay, hinuan siya una dito sa purgatorio, aya siya makasaka sa langit. Example, sala nga nakalawa nga nangawat kay gigutom ra mga igsoon, ang pangutana, parehas ba kining kabug-aton sa silot sa sala nga nakapatay? Katubag, dili mga igsoon. So sayop kung bakak ang ilang pasangil na parehas o managsama ra ang mga sala sa tao, venial sin man or mortal sin. So sayop to ilang pasangil mga igsoon. Busa mga igsoon, ang pagtulunan sa atong simbahang Katoliko, kinahanglan nga ato kanunay hinumduman nga ang mga kalag nga ana dito sa purgatorio diya sa atong mga pag-ampo, labi na gayon ang pagpamisa kanila. O kitang mga buhi pa din sa kalibutan, maningkamot usab kita sa paglikay bisan sa mga gagmay sala. Kay kung ato kining madala ngadto sa kamatayon, ato kining antusan dito sa purgatorio. Og mahimo usab kita sa pagpamayad sa atong mga sala, sa pagbuhat og maayo og sa pagdawat og mga indulhensya nga gihatag sa simbahan.
So ang pangutana mga igsoon, unsa ang atong buhaton nato sa mga kalag nga anaa dito sa purgatorio. So una, pamisa. Mass is the highest form of prayer. Ug ang ikaduha, pagampo sa Dios, ilabi na sa santos nga rosaryo nga mapasaylo ang mga sala sa mga kalag nga anaa dito sa purgatorio. So mga igsoon, simple lang ang pagsabot sa purgatorio. Sa atong pagbasa sa Biblia, gikinahanglan og una pagtuo, ikaduha pagsabot. Asa mabasa ang pagtuo? Nasa Hebreo kapitulo 11 bersikulo 1 ngadto sa 2. Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. So buot pasabot, dunay mga butang nga atong gilauman pinaagi sa pagtuo. Og sa Usias 14:9 ang mga malamon mosabot sa nahisulat, og sa Nehemias 8:8 gihatag silang binakba nga hubad sa balaod sa Dios, o gihatag nila ang kahulugan niini aron ang mga tao makasabot. So klaro mga igsoon nga ang binakba nga hubad wala kini may sulat sa Biblia, pero dunay kahulugan aron ang mga tao makasabot. Example, kini naa sa unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 15 na dunay mabasa dinhi nga pulong nakalatas sa kalayo. So kung buhi pa si San Pablo, unya iya kining giwali nga binakba, kining pulong nga nakalatas siya sa kalayo, dunay kahulugan kung pasabot. Bot pasabot mao kining purgatorio o linisanang dapit mga igsoon. Kung gusto gyud mo litra por litra sa Biblia nga atong mabasa ang pulong purgatorio mga igsoon, naa sa Spanish version nga Biblia nga gitawag og Latina Vulgata. Sumala sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 19, mabasa dito ang pulong purgatorio. Kung Bisaya or English Bible ang imong dala mga igsoon, dili gyud na mabasa. Kay lahi ang term nga gigamit pero parehas ra ang kahulugan. Kay sa Binisaya bilangguan o sa English prison. So kay sa Binisaya or English bilangguan o prison man ang gigamit nga termino sa Spanish version nga purgatorio. Ang pangutana, kinsa may prisohon? Mga hayop ba o mga alien ba? Ang tubag dili mga igsoon, kundi kalag sa tao nga nangamatay nga adunay venial sin o gagmay mansa sa sala. Kay kung mortal sin, imperno naman to padulong ang mga kalag sa tao mga igsoon. Kay sumala pa sa unang Tesalonica 4:3 nag-ingon, gusto sa Dios nga magmaputli kamo pinaagi sa himpit nga paglikay sa imoralidad. Kay sa atong giingon, sumala sa Pinadayag 21 ngadto 27, walay bisan unsang hugaw o gagmay mansa sa sala ang makasulod sa syudad. Nga ang syudad nga gipasapot mao ang naa sa Pinadayag 21:1 ngadto sa 2, ang bagong langit o yuta o ang balaang syudad, ang bagong Jerusalem. So kung walay purgatorio mga igsoon, yutay ra kung gamay ra ang malangit o daghan ang maimperno. Busa motuog yun kita nga duna gayo purgatorio. Dako gayo grasya ang naa sa simbang Katoliko tungod kay ang mga kalag nga naa sa tao pwede nga dunay gamay mansa sila mahinluan dito sa purgatorio o makasakas langit. So maka-assurance sa nga ang simbang Katoliko dunay gikaluwasan. So di nila ko taman maitson og dagang salamat.